So kagila ay mag nagsayo ko. Wala, gusto lang ko magtabay-tabi. Hallelujah, God is good. Yes, Pastor, unsa may sulti mo ang tithes. Jason tithes. Okay, ang tithes, kung imong tan-awon, gisugo ka na para sa mga Hudyo. Wala ka na gisugo para sa mga New Testament people. Kung tan-awon nimo ang Bible ba nga igsuon, matingala ka ba nganong wala gid gi-mention ni Apostle Paul ang word nga tithes sa iyahang pagka teacher sa mga churches? Dili ba si Pedro gipadala sa Ginoo para sa mga Hudyo? O si Pablo gipadala sa Ginoo para sa mga Hintil? Si Pablo magatukod sa daghan nga churches, sa New Testament time churches, sa early churches. Gitawagan niya siya nga apostle for the Gentiles. Nagtukod siya og daghan nga churches sa Asia. Pero wala gid siya nag-mention sa iyang mga tudlo nga maghatag kitag ikapulo. Daghan kay siya mga sugo. May tungod sa mga pagpamastor, pagpahimong diakono, sa worship, may tungod sa Lord's Supper, may tungod sa giving, daghan siya mga tudlo about ni ana. May tungod sa relationship, may tungod sa mga doctrines, daghan kay siya tudlo, may tungod ana. Pero never ever nagsulti siya sa word nga tithes. Si Pablo dili ba pari? Master kay siya anang word nga tithes. Kay siya man ang tigkaon sa tithes panahon sa iya nga time. Pero nganong si Pablo nagkalimot pagsulti sa word nga tithes? Nakalimot lang ba gyud? Or wala ginagitudlo sa Dios sa iya para itudlo niya kanato sa New Testament times? Di ba? Di ba? Nabay Alzheimer's disease si Pablo para nga maglimot siya sa word nga tithing? About sa paghigugma sa Ginoo, yung repeat nga dapat higugmahon ng Ginoo. About sa ayaw pagpangawat, of course, repeat po na ang kuman, ayaw pagpangawat. About sa pag-worship sa Ginoo, iya po nag-repeat nga kuman about sa pag-worship sa Ginoo. Pero wala nag-repeat ang word nga tithing. Importante kina nga support para sa mga alagad sa Dios sa Old Testament. Bring ye all the tithes into the storehouse. Pero ngano mga ison nga wala niya gisulti? Ang rason, wala na gisugo sa Dios nga mag-tithes kita. Ang tithing or tithes para lang kana sa mga Levites. Rini magsayo, sorry Pastor, busy lang para sa Ginoo. Okay lang rini magsayo, dili ba na to time karon sa pagkuan. Nag-live naman lang ko tungod kay of course, nakapost na ko video katong ayaw na bayari, ay nabayari imong sala. Okay na ako adlaw, nagikan ako sa pagwali sa mga kabataan. Dayon, magpaabot na ako panihapon. Unsa akong buhaton? Wala. Saman ko, maglantaw ko sa lida. Murag mas malipay ako makigtabi kaninyo. So, mao na nga nag-open ko sa ako ang Facebook o nag-live kita. Jules, hello Jules. Luna, hello Luna. Crisel, oy si Luna Crisel. Pastor, na ako ipangutana, di ba po, gipili naman kita sa Dios kung kita, Pastor, pinili na pabaybuhat puruhan na ma-erase ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi. Wala na, Chris Vasquez. Wala na. Nay-warning sa Bible nga kanang sa Revelation chapter 3. Book of Life sa Revelation verse 3. Revelation 3:5. The one who conquers will be clothed thus in white garments, and I will never blot his name out of the life. Now, dili, ingon diri, siya nga magbinadaongon. Gisuotan siya og puti nga sanina. Ug dili irison ang iyang ngalan sa book of life. So, ang promise is dili na ko i-erase. Wala gi-promise nga i-erase. Wala i-promise nga i-erase, kundi ang promise is dili i-erase. So, mga igsoon. Wala paruhan nga i-erase pa. Ingon ganay niya, dili daw niya i-blot. Hindi na kanya i-blot. Pastor, unsa di ay ng Malakay 3:10? Malakay 3:10 is para kana
sa mga Hudyo. Para kana sa mga Levites. Storehouse. Nasa sila storehouse din. Store nila ilahang mga tithes. Wala ka na sa New Testament times. Pero kung gusto ka nga maghatag og ikapulo sa Ginoo, nya malipayon ka sa paghatag ana sa Ginoo, walay problema. Ang Ginoo malipay ni ana. Ang Ginoo mahigugma kanimo. Kung basahon pa nimo sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, God loveth a cheerful giver. Ang Ginoo nahigugma sa malipayong maghatag. O kung ikaw kung mahatag ka sa Ginoo nga malipayon ka, ang Ginoo nahigugma kanimo. Bisag unsa pa na nga percent, 10%, 11%. O na. 3:15 and 16. Jane, sorry Jane, Evelyn. Hello, Evelyn. Aida. Oh, hello. Mitch, hello Mitch. La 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 la. Ay gini bitaw. Amin ni bitaw, kini bitaw lukewarm. Di man luwas nga church. Church sa Laodicea, di na luwas. Na word nga isuka, I am about to spit you out of my mouth. Isuka sila sa Ginoo, meaning di sila dawaton, rejection kini siya. Dili ka bugnaw, dili ka init. Kaya actually sa ilang lugar na ginagdili init dili pud bugnaw. Mato kung kuan ka John MacArthur. Sa ilang lugar na ay tubig dito nga init, napoy tubig dito nga kanang singaning bugnaw. Now, pero kini mga taga Laodicea is dili sila init, dili pud sila bugnaw. Maligam-gam ba kung mainom ka tubig nga dili init, dili bugnaw. Di ba maraglain kay sa imong kuan, lami kay iluwa. Mao pud na mga igsuon. Ang kini Laodicea, ginaluwa sila sa Ginoo. Mura silang tubig nga dili init, mura silang tubig nga dili init, dili pud bugnaw. Spit sila out. Ngano man, unsay problem nila? Ingon nila, dato daw sila. Wala na sila nanginahanglan pa sa tabang ni bisan kinsa. Pero sa pagkatinuod sila, makaluluoy, kaslumsoklam, pobre, buta, ug hubo. Busa ang mando ni Kristo sa ilaha, mauni. Pasudlo nila si Kristo sa ilang kasing-kasing. Verse 20, Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person, and they with me. Kristo wala pa kasulod sa Laodicea. Kaya ang ilang love money, dato daw sila. Di nila need ang help sa Ginoo. Enough na daw kuno sila. Si Kristo is outside sa ilang life, di pa sila luwas. Busa si Kristo naingon nga, I am standing at the door and knock. Nag-knock siya. O mo-open ka sa kuan, mo-open ka sa imong kasing-kasing, pasulod mo si Jesus, mosulod siya sa imuha, maluwas ka mo nagsulti ni Jesus sa Revelation ngadto sa Laodicea. Oo, Vallejos, Bitchy, hello. Dugay na talaga nagkuan ma'am, Valje Ramilite. Murag dugay na ka wala ka apil sa kuno live. Thank you sa knowledge pastor bantog something. Sakto. Ang tithing is dili ka na siya pinugos, depende sa imuha kung 10% pagid 11%, 20%. Unsa man ang mohatag og 10% pero napugos ka. Wala kay kalipay. Naghatag ka pero ang imong kasing-kasing gadugo. Moingon ka nga ako na lang ning ihatag kay hadlok ko sa disiplina sa Ginoo. Paghatag nimo na wa kay kalipay. Wala. Ang Ginoo nagsulti, God loveth a cheerful giver. Be sure nga kung mohatag ka, nakasmile ka. Be sure kung maghatag ka, ga-celebrate imong heart. Dili kay mohatag ka kay napugos ka. Hadlok magugubunalan sa Ginoo. Sa Old Testament, ipahatag sila out of fear. Out of blessing. Ipahatag sila kay gihadlok sila nga i-curse sila. Diba? Under ka sa curse kung dili ka mohatag. So ipahatag ka tungod kay hadlukon ka. Ipahatag ka kay i-bless ka kung mohatag ka. Pero sa New Testament, ang command sa Ginoo is maulang ni. Ipahatag ka nga malipayon kay i-bless ka, higugmaon ka ni. Maulang na mga igsoon. God loveth a cheerful giver. Kung maghatag ka gamay,
Okay lang na gamay ra pod imong anihon. Kumuhatag kag dinaghan, tsada kay daghan imong anihon, di ba? Sa 2 Corinthians chapter 9, di ba? 2 Corinthians chapter 9 akong basahon aron na makita ginin niyo. So kumuhatag kag gamay, gamay ra imong anihon, kumuhatag kag dinaghan, daghan imong anihon, di ba? 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Timan nga ang nagpugas og diyotay, mag-anig diyotay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo ug maghunahuna nga gipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Di ba? Mao ba, Ma'am Valhejos? Wow, thank you. Na ay church pastor nga ang members dili na ihatag sa church kung dili ipalit og materials para. Sige lang. Sige na lang. Basta kay na siya kalipay sa paghatag niya. Importante lang diya mga igsoon nga malipayon ka sa paghatag sa Ginoo. Pero ami bitaw ninyo pod paghatag po mong sapi sa Ginoo sa simbahan. Ngano man. Aron nga makakaon pod ang pastor kay mo ba na inyo hang ihatag sa pastor ang kanang kwarta kay ipalit niyang bugas, di ba? Panitan inyong ihatag simbahan kay puros kahoy, 2x2. Malungag ba din ang 2x2 sa pastor di man? Kamo daw be, papamahon mo 2x2. Papanyudtohon mo 1x1 niya pag gabi kay pagkaon no panihapon nga lansang. Malipay ka mo. Dito. Kumuhatag mo og kanang gasa sa simbahan. Yes, hatag mo mga butang, TV ba diha, unsa ba diha, bangko ba diha, lamisa ba diha, kahoy ba diha, lansang ba diha. Pero ayaw kalimti pug hatag og salapi ngano man. Aron nga naipalit og sudan, di ba? Okay no. Oy, thank you Rosler Dua, thank you. Thank you sa imong stars. Lady for Tartos. Thank you sa pinaskuhan, no? April 28. Hello. So, I was about sa tithes for salamat kayo. More blessing na abot sa imo. Thank you mo na lang nako akong pamasko sa imo. Mabaday. Thank you, Ma'am Valhejos. Bitchy. Now, so nga na ba? Basta mo hatag mo dapat ga-celebrate inyong heart. Dili kay mura ka gitulis. Kay kung mura ka gitulis, naghatag ka nga dili ka willing. Naghatag ka nga dili ka ganahan mo hatag. Nihatag lang ka kinapugos ka. Ang Ginoo wala malipay niya na. Ang Ginoo malipay lamang sa malipayong maghahatag. So be sure kung muhatag ka, search your heart. Happy ba ko? Ga-celebrate ba ko? Ga-pasalamat ba ko sa Ginoo? O wala? Then kung wala, tudlo imong heart nga magpasalamat magmalipay. Lord, I rejoice. I celebrate. I thank you. Lord, ako nang ihatag kanimo. Pwede ka maghatag og offering sa pastor. I do not know kung sa itawag nyo ana. That is a gift. Pwede ihatag nimo sa pastor directly. Pwede po ihatag nimo sa simbahan. Basta kay mohatag ka sa pastor, mohatag ka sa simbahan, walay pa na. Dili pud kitanan sa pastor, no? Mohatag ka sa simbahan. Ngano man, may mga projects and church, di ba? Magbuhat man ta og dingding, magbuhat man ta bangko, magbuhat man ta og ministry sa mga bata, di ba? Kanang mohatag nga gaan sa dugaan. Yes, takto ka. Pwede maghatag pastor nga dili. Yes, pwede. Ang ingon sa Bible, ang magatanong og ginagmay, mag-aani ginagmay. Ang magatanong og dinaghan, mag-aani daghan. Oo. Pwede mo hatag ka sa Ginoo nga less than 10%. Pero mga igsoon, lagi, gamay nga tanom, gamay pud nga ani. Kitagaan ka sa Ginoo 10,000 pagkatapos imuhang kinasing-kasing is 5 pesos ra gyud. I believe po dili ka malipayon niya na. Lord, happy kay ko Lord, tagaan ka na kong 5 Lord. Nakoy 5 diyan eh. Lord, 5 Lord. Dili ka malipayon na. Actually, na kay pagkalaugan niya na. Wala na blessing.
Gawas lamang kung imong kwarta 10 pesos, 50 pesos. Lord, ako ihatag sa imo, Lord. Akong kalipay nga ihatag kini kanimo. Of course, nanay blessing. Pero imong kwarta is 100,000. Yan, offering din. Aging offering basket. Lord, ako'y 5 pesos, Lord. Muna ako ang ihatag sa imo, Lord. Ako'y 100,000, Lord. Ako ang ihatag sa imo ang 5 pesos. Lord, kinasing-kasing din ni Lord. Wala. Kinasing-kasing. Bugal-bugal man ang imo, ha. Pas, in a way ko, pwede ko makasupport. Oh, pwede June. Maulam ko. Pwede ka mo send sa GCash June or sa bangko. Oh, Gillen June, no? Joker sa 5. Di ba Joker, di ba? Ika, sakto ka na i-villain palumpon, no? Joker 5. Sa bata. Bata ang Ginoo, tagahan mo 5. Show me Bilbao Umboy, unto God be the glory. Na, nabisayan ano anto, no? Sakto, yes. Virus. Uy, hala. Kaduha na natin siguro. Thank you very much for the stars. Thank you so much for the stars. April 8, Virus. Sakto sa birthday sa Ginoo, Pastor. Explain. Okay. Explain birthday sa Ginoo. Wala jud ko kabaloon sa birth date sa Ginoo. Pwede ka mag-celebrate sa birthday sa Ginoo kauban sa imong birthday. Pwede, di ba? Akong birthday kay February 16, 1991. Man akong birthday. Ingon nila, kanda ko ng mga Pebrero. Mga saputon daw ko na. Mga init ulo daw ko, no. Amo tinuod ba na? Pas, ang ikapulo sa atong abot atoa na dili. Actually, mga igsoon, maghatagin mo sa Ginoo. Maghatag mo. Naay para sa Ginoo, naay para sa tuwa. Pero wala gasulti ang Bible kung pila ang percentage na sa New Testament. Sa Old Testament is gibutangan yung percentage ika-pulo. Sa New Testament, naglibog ako nganong si Paul. Aduna siya 13 ka letters, pero wala gid siya nagsugo nga mag-tithing. Mga butan pieces. Pieces day ko day. Pieces. Kaya maminaw akong mama. Gimlan George. Actually, no? Sige. Mama ni Gimlan George. Kanang December 25, gibuhat lang na ni naman to kung gikon ay. December 25. Gibuhat lang na ni panahon ni Constantine. Si Pope, si Pope. Si Pope Julius, no? Christmas. Araw. Research ka, nakalimot ko. Si Pope Julius I nag-authorize sa December 25 niya itong AD 3353. Pero wala gid gisulat sa Bible nga mao na ang Christmas Day. Ang Bible is silent about sa date. Pero clear siya nga natawag si Kristo. Ingon sa mga scholars, si Kristo nataw dili sa ting tugnaw. Nataw siya sa ting waiting in it. Kaya makagawas man ang mga sheep. Makagawas man ang mga sheep dito sa field. Nagbantay mga shepherds dito sa field. Meaning dito ting tugnaw. Kaya imposible magawas ang shepherds panahon sa ting tugnaw. Ang December 25 is ting tugnaw. So imposible nga si Kristo nataw sa ting tugnaw. Pero mag-celebrate lang kita uban sa world aron nga mahiw sa atong pag-celebrate kan Jesus Christ. Dili ta mag-celebrate sa kang mitra, God sa light, God sa sanila, kundi dili mag-celebrate kita sa tinuod nga light mo si Kristo. Ingon ni Kristo, I am the light of the world. So siya ang atong gina-celebrate, dili ang God sa Romans. In what way pwede ka makasabay pa?
Hmm. Sige, mag-message lang ko sa imo, Jun. Ano ha? Jun. Gillian Jun. Mag-message lang ko sa imo, Gillian Jun. So, mo ka na mga igsoon. Thank you so much, Jun. La la la. Kumusta naman kamong tanan? Pinay pangutana pa diha, mga igsoon. Base na may pangutana. Ha? Rains, Pastor, unsay pwede na babasahan through net para mas malambo ako pagtuo diha kang Kristo Jesus. Uy, Rains sakid no. Akong suggest sa imo mo lantaw ka kang John MacArthur, the great kanang grace to you. Grace to you. Grace to you. Kailan mo ni John MacArthur? Grace to you. Ako ikon ha. Ako type ha. Grace to you. John MacArthur. Tayo ang iyahang website. Ang ngalan kay. Basahin sa comment ha. Grace to you. Una akong suggestion sa inyo kung mabasa mo sa kwan. Lantaw mo sa YouTube. Lantaw nyo na nga kwan. Okay, Onse Legion ng Pastor. Okay, Christian Charlene. Okay, Rilidla, Merry Christmas. Thank you, Kabal. Pastor, pakibasa sa comment. Nakalimot na ko, pwede 28 imong iusab kay nalabya naman gud. Di na ko ito makakuha karon. Kahit na makuha na ako unya. Panahon sa kanang mag-review na ko bitaw sa akong mga comments. So, ingon na. Pastor, na ako'y ask, last na niyon sa religion mo. Christian po, no? Game Malan, George. Asa ka, mga church ka, preach, pastor. Na ako sa tubahon, lagindingan, Misamis Oriental. Muna, pastor, makibasa sa comment. Noel, pastor, sa New Testament, bawal na ba ang alak? Wala, gibawal sa New Testament ang alak. Ang gibawal sa New Testament is ang paghubog-hubog. Lahi ang paghubog-hubog, lahi po ng alak. Ang alak is makahubog. Ay alam makahubog kung daghan ka ayo imong inuon nga alak. Sa Bible, gaingon nga mag-inom ka og wine para sa imong tiyan. Ginagamit po na nila sa Lord's Supper nila. Si Kristo gani gahimo sad siya wine. Well, anyways, mga igsoon, ay nalang pag-inom og wine. Ako bisag kabalo ko ana nga truth, wala ako kainom wine. Ako ang amigo, nagdala siya og kanang chocolate bitaw nga ang sulod kay wine. Inom ani gamay ra king wine sulod sa chocolate. Mura bitaw ang chocolate ba inganing porma ba? Inganing porma ang chocolate. Pagkatapos sulod niadto is wine. Pwede ra daw ko to, wala ko na inom bisag kabalo ko sa kamaturan. Ano man? Di lang ako feel. Di lang ako feel. Mainom ko wine. Wala ako maanad. So, pero ayaw palabi sa imong gibati. Pero ayaw palabi sa imong gibati. Ayaw inegosyo ang Ginoo kung pwede lang. Vicente Humigop. Wala man na siya ginegosyo tingali Vicente Humigop. Wala na siya ginegosyo. Wala siya. Actually, mga igsoon, kung ingon bitaw sa Bible, do not muzzle the ox. Do not muzzle the ox. Ako masaho na. Ingon sa Deuteronomy 25:4, thou shalt not muzzle the ox when he treadeth out the corn. Di-quote ko ni Apostol Pablo sa New Testament.
nga ayaw busali ang baka kung kini magtrabaho. Kung magtrabaho kini siya, pasagdiis siya nga mukaon siya sa mga sagbot nga nasa palibot. Nganuman, ang ngayon man siya mukaon, nganuman work man siya. Ingon na usab mga igsoon ang mga pastor. Kung magwali ang pastor, ang ngayon siya nga suportaan sa naminaw sa iyaha tungod kay nag-work man siya para sa kalag sa mga tao. Ingon ana mga igsoon. Ingon ana. Hala, wala akong nagpaderma mga igsoon. Sa kamera lang ni nga nihamis akong naong nga. Dili man ni tsada akong naong sa kamera man lang ni. Palit mo kamera nga ingani sa kwa, di ba? Mutsada pod mo. So, may igsoon. Dili negosyo ka na. Actually, mao ka na siya ang kanabitang sugo sa Ginoo nga mag-support sa mga missionaries, mag-support sa mga alagad sa Ginoo. Ingon pa ganay sa kanang bitaw sa Matthew chapter 10 verse 42. Ako basaw na. If anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones who is my disciple, truly I tell you, the person will certainly not lose the reward. Si bisan kinsa nga mohatag o bisag isa lang kabugnaw nga tubig sa mga disipulo ni Kristo, bisan sa pinakagamay nga disipulo ni Kristo, kanang tawhanan dili kakabsan sa iyang ganti. Nay ganti mga igsoon ang mohatag sa mga disipulo ni Kristo. Busa kung ikaw mohatag ka sa mga alagad sa Ginoo o cup sa water, cold water, kung mabisita sa inyong balay, naka-reward niya na. Ayaw kit paglinaog mga igsoon. Pag nay pastor na evangelist mo ana sa inyong balay, uhawon mangayo og tubig, tagaay gid niyo largo nganuman ang Dios malipay kanimo og dili ka makabsan sa imong ganti. Kung ang Ginoo mohatag nag-reward nga dako para ni anang iyaha nga evangelist, maapil ka, naka-reward madawat. Gatrabaho man na siya. Sama sa baka, gatrabaho ay busali. I-open yung mouth aron makakaon-kaon siya. Total, gatrabaho man na siya. Ingon na po mga igsoon. Okay, sakto na, no? So, okay. Ayun na lang yung mga... So, okay. Ano naman igsoon? Jovic Igham Galardo. Normal raman ginahatag. You're welcome. Good na kami. Lagi. Sakto na mo Veros, no? To refuse an offer is a great insult. Pastor, maayong gabi. Kung after ka ma-save, unya, mag-struggle gyapon ka, overcome sa imong sins, does it mean nga, dili ka tinod anay nga ma-save? Actually, mga igsoon, if you struggle against sin, luwas ka. Ang tao nga dili luwas, ang tao nga dili anak sa Ginoo, walay struggle against sin. Ngano man? Pag magpakasala siya, mura lang gainom siya tubig. Happy siya pag magkasala siya. Wala siya ga-struggle, meaning, walay Holy Spirit sa iyang kasing-kasing nga tudlo sa iya nga ay na buhata. Pag magpakasala siya, paturatoy ra na siya. Pero ang anak sa Ginoo, nay Holy Spirit. Napoy old nature niya. Kana is gabugno na matag adlaw. Buhaton nako ni or kini. Ang tudlo sa Ginoo kini. Ang tudlo sa akong kalag kini. Naka-remember ka mo ni Apostle Paul? Ingon pa ni Apostle Paul. Ang gusto nako nga buhaton, dili nako mabuhat. Apan ang dili nako gusto buhaton, mohinon ako nabuhat. Nganuman, matud pa, gapuyo ang old nature sa lawas. O gabatol ka matag adlaw against sa imuhang kaugalingong fleshly desires. So mao ka na mga igsoon nga kung ikaw ga-struggle against sin, naluwas na ikaw. Nya ga-struggle ka to do right, to do right, to do right. Not my will but your will be done. Anak ka sa Ginoo. Pag wala kay struggle against it, pag magpagkasala ka, paturatoy lang ka, wala ka nagbali-bali nga naabay Dios naglantaw kanimo. That's the time nga makaingon ka. Dili giday ka anak sa Ginoo. Unsay sopas. Dili ko Pastor Pas Vicente Humigo. Okay. Okay, amen. Amen. Valley Host, Gubilan. Pastor, kaila kang bro. Kaila ko na bro Eli. Yes, George, kaila ko. Pastor, ngano naghatag man to si Malakias og ika
ikapulo. Tinuod. Naghatag sa ikapulo. Yes, outside to sa law nga time. Wala pa ang law ato. Pero gatag sa ikapulo. It's a good case, gihapon. Tinuod ang imong giingon. Siguro mga igsoon gipakita magud sa Bible nga siya high priest. Priest man siya. Actually si Melchizedek is king and priest siya. Pero karon mga igsoon is mga pastors naman. Okay. Pag sure gamit. Ayun ninyo. Walay problema. Actually, daghan kay nangaluwas pinagi sa Facebook. Daghan kay nangaluwas pinagi sa YouTube. Kung sa unang panahon, dili man high-tech, so papel. Karon kay na naman tayo internet. Mo na nga, gagamiton na itong internet sa kaayuhan. Ang uban kay manaway sila kay gawali daw kuno sa kuan sa Facebook. Pero pag ando kay gilantaw din sila mga sexual nga mga kuan sa kuan. Ang uban ko gilantaw ra mga pindro-pindok ko, mga sabadaya, wala nila ginagamit ang technology sa godly nga works. Pag gamiton ang technology sa godly nga works, masuko. Pero kung gamiton ang technology sa mga walay pulos o baka naay pulos pero kalibutanon lang, okay lang. I do not know ngano yun na ang tao sa kalibutan. Basta unsay title sa imong wali. Kung title is bisan unsa. Oh. So unsay title sa imong wali Johnson Gang. Pero pastor, parehas. Okay. Wala ko rin sa akin, no? Pero pastor, So there is no problem with it, mga iso. Sama lang gud na mga igsoon sa kwarta. Ang kwarta, itawag sa ban nga that is evil. Pero actually, dili evil ang kwarta. Ang kwarta, ayaw lang siya ma-evil. Actually, dili gid evil ang kwarta. Ang kwarta is dili evil. Ang evil is ang tao. Ang gugma sa kwarta mo evil. Ingon sa Bible sa 1 Timothy chapter 6 verse 10. For the love of money is the root of all evil. Ang love sa money, ang gugma sa kwarta mo root sa evil. Ayaw naman himong evil kung love nimo ang money. Pero dili nimo love ang money. Ang love nimo is God. That is correct. Well, ingani po may isuon ang social media. Ang social media is like money. Neutral. Naalang sa imuha kung gamiton nimo siya sa wrong or sa right. Now, ang social media, tanawa layo kaayo ka Vicente. Pero nakasulti ko sa imuha. Sayok ba kini o dili? Tanawa ko to si Veros, taga-Amerika man to si Ma'am Veros. Pero tungod sa pagwali sa pulong sa Ginoo, mas nakaila siya more sa Ginoo. Sayok ba o dili? Sayok ba nga pinagi sa social media kita makaila sa Ginoo more? Dili. So mao kana siya Vicente humigop, no? Pero wala problema sa kuay mong giingon. Ako nagsulti lang po ko sa kamatuoran. Di ba? Na-enjoy manlutos pastor basta. Di ba? Tinod na, no? So actually dili man tayo na panglutos. Bali na alay dili clear sa iyang mind. So atong gi-clarify para ma-clear sa iyang mind ang kamatuoran. Amen. Tanawa lang si Vallejo, si Rowena, tanawa. Love ka nilang pulong sa Ginoo. Mas love nila ang pagpaminaw sa walik kaysa paglantaw-lantaw og TikTok, paglantaw-lantaw og basketball, di ba? Sa dautan ba niyo sayo? Dautan ang mukaon sa pagkaon nga di magpasalamat. Pero mukaon ka nga nagpasalamat, kaingon pa sa Timothy, ang Dios nalipay ni ana. Pastor ka nang namatay sa disgrasya. Well, pares gapon sa terror. Yes. Ingon pa sa Bible sa Ecclesiastes chapter 3. Sa matag panahon adunay time. A time to be born and a time to die. So kung ikaw namatay, will na sa Ginoo mamatayan ang atak na. Nakasuwat na ang schedule sa imong life. Kung basahan pa nimo sa Psalm
Psalm 139. Psalm 139. Akong basahon na. Psalm 139. Akong basahon. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Oh. Ang tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi nasuwat na sa libro sa Ginoo. Sa wala pa katong tanan nahitabo kanato. Ang panghitabo sa atong pagkatao apil ang pagkahitabo sa atong kamatayon. Hello Melody, thank you. Aurelia, hello. Delilah, pas na kayo kung nakatunan pastor sa pulong sa Ginoo. Debate no, Delilah. Boots, o yan. Actually, ako mga igsuon. Naghangki kong na-learn kang John MacArthur. Grace to you. Kung ako'y kalibog about sa Bible, kaya dili man ko maayo sa Greek o sa Hebrew, maadto ko sa iyaha. Unsa meaning ani sa Hebrew, unsa meaning ani sa Greek. Akong gigamit ang social media. Pokuguson ko. Ayaw. Sir, aslan ko. Dili tinod Leo V. Lumugdang. Dili tinod. Wala nga sa Bible. Kumuhatag ka, depende sa imong kasing-kasing. Way pugsanay. Mison ayaw gid mo pagtuo nga ipa-pledge jud ka, i-require ka nga kinigid nga amount imong ihatag sa simbahan, sa pastor. Kana siya nga boses na dili sa Ginoo. Ang boses sa Ginoo ay singon ani. Siya nga magatanom ginagmay, maga-ani ginagmay. Ang magatanom og tinaghan, mag-ani dinaghan. Pasag day ang usa nga mohatag, sumala sa iyang pagbuot, kay ang Ginoo nahigugma sa malipayong maghatag. Wala man na. Thank you, Marico Lopez. Vicente Humigo, pero wala nagtelang Ginoo nga i-post sa media. Abi ni mo sa unang panahon, papel man lang, so papel rata kutob. Karon kay high-tech naman, katagan kaalam sa Dios, may tungod niya ni busa, ingon ani. Abi bito ninyo. Apil ba yan ang technology sa program sa Ginoo sa future? Kabalo mo sa Matthew 24:24. Ayun sa Matthew 24:24. Nga itel ang good news sa tanan. Matthew 14. Ingon sa Matthew 24:14. And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations. And then the end will come. Ingon diri ang tanan, ang gospel, ang may balita igawali sa tibuok nga nations, ethnic groups, og dayon maabot na dayon ang katapusan. Inig mawalihan na ang tanan nga mga tribo Bisaya, tribo Badyaw, tribo Manubo, tanan nga tribo sa kalibutan. Kanang word nga nations di amin nga na tribes or ethnic group. Ang tanan nga nations pag makadungog na sila sa may balita ni Kristo, maabot na rin ang katapusan. Mabalik na rin si Kristo, second coming na. O one of the ways para nga mawalihan ang tanan nga tribes tibuok kalibutan is ang social media. Dili kabot ang pastor dito, pero naa sila signal. Naglantaw sila sa social media. Nawalihan na sila sa maayong balita. Muna mga isuon nga hapit ay mabalik ang Ginoo. Nga naman, nagkahinay-hinay, daghan na kayo mga tao nga nakadungog sa maayong balita. Pinagi sa social media. Bisa boleh pastor dito dapitat na abi ito may isuon. Abi ito ninyo. Kung makita bito ninyo sa atong aning program, gamay magay niya ako ang page, di ba? Ang galantaw karon is 185 kabuok lang. Pero kung malantaw nimo na ay taga Saudi, na ay taga Japan, apoy taga sa mani, taga Cagayan, Alubi, bisan asa lang, no? Naabot tungod sa social media.
So mao kana, no? Pasko Bibazo, maligayang Pasko. Okay, hello, Vicente. Okay, Vicente. Sige, Vicente. Watching, wala akong gapang daot. Hinoon, ang kamatuoran is like a sword. Mutigbas gina siya. Ang pulong sa Ginoo dili na siya gapamili. Straight ang pulong sa Ginoo. Pagtira ni mo ana, ang muhiwi, maigo gyud. Pag straight imong life, di ka maigo. Ang pulong sa Ginoo is dili nga, so, muliko siya pag naa ka. Aron dili ka masakitan. Ang pulong sa Ginoo is straight. Pag tira ni wana og nagsagoy ka, igog ka, mo na masakitan ka. Ligaya, hello, glory to God. Vicente Galoy pa mo. Ay lang pod katawi along the release kay dili mayo. Wala na excuse ang tao nga sa kadungog sa gospel kay dili bisan. Pastor, ginadili ba ang pagkaon sa karning baboy kay hugaw daw kini? Actually, scientifically daghan kinaghugaw ang baboy. Mukaon mo ko na siya bisa unsa, og lapok, og tae, mukaon sa unsa lang diya. Pero kung basahin mo ang Bible sa kuan 1 Timothy chapter 3 verse chapter 4 verse 3 and 4 narang ingon po lang sa Ginoo. They forbid people to marry and ordered them to abstain from certain foods which God created to be received with thanksgiving. Ang gibuhat sa Ginoo ang baboy para nga dawaton nga naipagpasalamat. Niadtong gatuo o nakabalos kamatuoran. Kamatod pa, for everything God created is good. Ang matagbutang ang gibuhat sa Dios good. Baboy, apil man ang gibuhat sa Ginoo good kana, di ba? And nothing is to be rejected ug walay isalikway kung kini ginadawat nga adunay pagpasalamat. Kay kini ginhinluan na pinagi sa pulong sa Ginoo o pinagi sa pagampo. O kung mag-ampo ka, of course, nahinluan na ka ng pulong sa Ginoo ang baboy, no? Mayong gabi, dihaligaya umala. Uy, taga-asa man ka, taga-kuan ka? Maloko? Vicente, pas, nitira ko ana bisan karon. Okay, Vicente, Loriga, Jane, Huyuhoy. Uy, tsada po ni mga plido ba? Huyuhoy. Huyuhoy. So, ngano man katawa imong membro? Amen, Pastor. Merry Christmas. Flora May Falcon. Hello. May gabi sa imo ha. Sige. Today share time pamala. Tothel Sapong. Good evening, Pastor. Hello. Pastor, moderate eating is good. Sakto ka, moderate eating is good. Alam pa sila, bipod kay ang Bible gasulti nga. Ang mga glutton ni makadto sa impyerno. Gluttons will ingon pa sa Philippians 3:9, their end is destruction, their God is their belly, and they glory in their shame, with minds set on earthly things. Ang katapusan nila mo ang kalaglagan. Ang ilang Dios, ang ilang tiyan. Nga naman, glutton man. Nalaugang ito pagkaon. Bisag busog na, mukaon lang gihapon. Busog na. Their end is destruction, impyerno na sila. And they glory in their shame. With their mind set on earthly things. Ang ilang mind na lang sa earthly things. Sabi bitaw ninyo, ang pagsimbag Dios, dili, ang idolatry, dili lang nagasimba kag ribulto. Ang idolatry is kana pong love kay nimo ang pagkaon. Idolatry gyapon nagasimba gyapon kag Dios. Ang Dios nimo is imong pagkaon imong tiyan. Mo na magka-high blood ta, no? Distraction yun. Pero dili makita ang comment pa na ako i-ask. Hala, mo ba? Please ask again. Gundi bahan. Hello. Sa dugo. Ay lang ko ang dugo. Kaya na mga bakterya nga di upatay pinagay sa 100 degrees Celsius nga tubig.
dili magpalabi sa pagkaon sakto ka. Merry Christmas. Thank you, Zurich. Watching buhol, diod. Sige. Hala mo ba? Arthritis ka? Kaluoy ba din ni diod at ido? Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. The season may we never forget the love we have for Jesus. Joker kay si Kibuloy mga igsoon. Kabalo mo nag-post si Kibuloy. Ingon ni Kibuloy, I am the Word of God. Ug ang Word of God ako no kay Dios, meaning ipakita nga siya Dios. Sir, ako. Pastor. Amen, Rosel Dua. Blessed day, Merry Christmas, watching from Davao City. Thank you, Zing. Hello, Zing. Pastor Rin, sa kino. Please, asa ka, sirs, like ito sa gluttony. Gluttony. Ngara, Philippians 3:19. Their God is their belly. Gluttony na siya. Proverbs 23:21. Be not among drunkards or among gluttonous eaters of meat. For the drunkard and the glutton will come to poverty, and slumber will clothe them with rags. And put a knife to your throat if you are given to appetite. Butangi og kutsilyo imo. Pastor, ang mga tao nga di makasabot kung unsan tinuod sa pulong, sinusobra pa ka sa wala ko siya, hala, pwede dalom. Jennifer Abulang, pa sa ano na itong isan, pero wala disiplina. Jillian, pag sa bisan, wala ko kanto simbahan. Mao ba? Pero ato jud kasi Jillian ha, pinalo sa simbahan. Kaya ingon pa sa Hebrews chapter 10 verse 24, do not forsake the gathering of the saints, para mag-encourage sa matag usa. Pastor, nga nung dili mo to Pasko, kaya wala man sa kalendar. Pero gatuos lang nga natawo si Kristo. Sagdi lang sila. Antichrist, di ba, Pastor, ang ingon siya? Antichrist, di ba? Oo, Antichrist. Ang meaning sa Antichrist is against Christ or fake Christ. Ay sa akong tanawon itong ingon ni Kibuloy ha. Ay sa mukha na magtabi-tabi lang sa taron ha. Ay sa Kibuloy. Ay naman to eh. Let's sing Merry Christmas. Wala. Lord God. Kibuloy. Ara. Si Kibuloy. Ara, ingon ni Kibuloy Mina mo ha. Ano ito? Wala pa mo diha. Hi Pastor, hi Lilian Lim. Thank you for coming. Grabe si Kibuloy. Ang dala ni Jesus Christ ay ang kaharian ng Diyos. Trapit tagikot ni Kibuloy ha. Lahat ng naging sons and daughters, inyon ang langit. Where is it naman, oy? Obos. 6 days ago naman gud to. Niya daghan kay po si Kibuloy taga-adlaw. So nawala na siya. Basta makaingon ba nga nagbintang ko. Ako lang pangitaon kay basta mo nagbintang ko. No. Ako na may data ni ani kay nagsulti ko sa kabutang nga walay proof. So ano lang ako nang pangitaon pas. Wala kabalo unsa paluwas bisan luwas nimo siya. Pas wala ko kabaloon sa jud kay dili pa ko luwas basin luwas nimo. Share pod sa mo Hello, humigop. Lantaw sa akong nakoy post na. Pakilantaw ko sa akong page Vicente Humigop about sa eternal life na dadto.
Pag mulantaw ka sa aning page nako, makita nimo nga kung ikaw nituog ni dawat kang Kristo isip Dios ug manluluwas, ikaw gitagaan na og kinabuhi nga walay katapusan. Kanang kinabuhi nga walay katapusan dili kana para sa flesh and blood, kundi para kana sa imong spirit, para kana sa imong inner being. Ingon pa ni Kristo sa John 6:35, si bisan kinsa, I am the bread of life. Ingon ni Kristo, I am the bread of life. Si bisan kinsa moduol ka nako, dili na pagagutomon pa. Si bisan kinsa nga mutuo ka nako, dili na pag-uhawon pa. Ang dili uhawon is imuhang kalag, imuhang spirit. Kay buhi na kana siya. Pero imuhang lawas, mamatay pag na siya, dili ba? Pero dili na uhawon ang imong kalag. I am the bread of life, ingon ni Kristo. Dili gid literal nga bread siya, kundi mura siya og bread ba nga maghatag kinabuhi sa flesh. Siya maghatag kinabuhi pud sa kalag. Nagets ba ko ninyo? Unsa nga church kay pasilong pastor naga? Pastor. Libid conception ako nga isa sa. Amen. No? So kung ikaw muduol ka kang Kristo, mudawat ka kang Kristo, di na kapagutomon pa, minay ikaw luwas na. Mo ka na siya humigos. Gusto ningon humigos yun niya. No? Ang uban, ginapalisod-lisod pa nila ang kaluwasan. Mag-obra pa sila banat. Mura sila o kanabitang trabahante sa kumpanya. Nga 8 hours a day ay makabaton sa ilang sweldo. Suhol. Ang kaluwasan dili suhol. Ang kaluwasan is a gift. Imo ka nang dawaton, mabatonan mo na ka na. Mutuo, mudawat, mukam ka ka Jesus Christ, tagaan kanya sa bread of life. Kinsa man na siya mismo. Ikaw mabuhi, ikaw makabaton sa kaluwasan. Di na kapag-gutumon pa, di na kapag-uhawon pa. Never hunger, never thirst. Meaning, nakabaton kag eternal life. Armod, unsa man akad. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. The season may we never forget. The love we have for Jesus. Let Him be the ones who guide us. Nara, ako screenshot ba? Karon. 6 days ago, naingon si Kibuloy, ako ang living word of God na ipinadala ng Ama dito. Kung ano ang ginawa ninyo sa akin, ganyan ang ginawa ninyo sa Word of God. Ang Word of God, ang Diyos yan. Siya daw kuno ang living Word of God. No? Unya, ang Word of God daw kuno is Diyos yan. Meaning, iyang gisulti, Diyos siya. Pastor, daghan ko nasabtan na confirm sa akong kinabuhi. Nagpamuhat, Judy ay ang Ginoo sa mata ko sa nato kinabuhi ng mga anak, data sa Ginoo. Sakto ka, no? Edrios. John Mark Hilo Vicente, kana giluwas na sa Ginoo, wala na isala. Tinuod ka, Vicente Humigos, wala na isala. Wala na isala ang angay pambayaran, kay gibayaran na ni Kristo ang tanan nga mga sala. John 19:30, ingon ni Kristo, it is finished, natapos na. Kabalo ka sa Greek word niya na, tetelestai. Ang word nga tetelestai, makita nimo na sa mga resibo, sa mga bills, kung paid na siya. Paid in full. Ang meaning sa tetelestai is paid in full. Nabayaran na, tanan. Nabayaran tanan. Unsay nabayaran tanan? Paingon ni Kristo, paid in full or it is finished dito sa cross. Unsay nabayaran na? Ang tanan tang mga sala nabayaran na. Busa wala na kay angay pambayaran. Human na og bayad ni Kristo. Ikaw, pagtuon mo pagdawat ni Kristo, niipikto ang bayad ni Kristo. Tanang sala nimo nabayaran na. Ayon na nabayari. Pinagi sa maing buhat. Ang maing buhat dili kabayad sa atong mga sala. Ang makabayad lamang sa sala ang dugo ni Kristo. Ingon pa sa 1 Peter chapter 1:18 ug 19, gitubos kita sa Dios. Dili pinaagi sa mga madunot nga mga butang sama sa plata o sa bulawan, kundi dili pinaagi sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus, walay buling umansa. Mao ka nagiingon mga igsoon. So ang gibayad sa ato maong dugo. Wala ko nakabasa sa Bible nga ang ibayad sa atong sala is ang ato ang maing binuhatan. Gani dili madawat nga bayad ang atong maing binuhatan. Kay matud pa sa Bible, ang atong maing binuhatan sama lamang sa hugaw nga trapo. Isaiah chapter 64 verse 6.
All of us are like unclean thing, and all righteousnesses are as filthy rags. Sama lamang sa hugaw nga trapo ang atong mga righteousnesses. Uy, ano siya lantaw diyan? Human may kubasa dahil sa quote ni Kibuloy dahil. So, human nagbayad ay nabayad. Ingon pa gani sa kanitong perfect na wala na sala. Makasala pa kita. Pero human na magbayad. So, daw mura kita walay sala. Makasala pa kita pero daw mura wala kita masala. Nga naman, human na og bayad ni Kristo ang tanantang mga sala. Yan ang ipasan ng tanantang mga sala. Busa ito ingon pa sa Hebrews 10:14. Tanan nga mga gisanctify sa Ginoo, perfect na forever. Hingpit na forever. 10:14. Kumbasa ako ng Hebrews 10:14. Isa lang kahalad. Past, present, future nga mga sala gipasaylo na. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kung ikaw nahinluan ka sa sala, ingon ang pulong sa Ginoo, gihingpit ka na sa Dios hangtod sa kahangturan. Hingpit sa English is perfect. Hangtod sa kahangturan. Dili gyud makaluwas atong buhat ang buhat. Yes, ang buhat lang gyud sa cross mo ay makahinlo sa tanantang mga sala. Dili ang atong buhat sa balaod. Mo kana humigop. Juniper Tabligan, hello Juniper. Jeffrey, hello. Idrios, hello. Mo kana mga igsoon. No? Siyog lang ta nakatinta kog lantaw-lantaw diri sa mga kuan ba. Sa singa niya ni. Post ni Kibuloy. So, ano lang, mga igsoon. La Regan, hello. Thank you. Okay, mag-live ko niya 8:30. Tama, kas ang pinakahugaw sa ataw. Sakto ka. Great message, Mr. Preach on. Amen, JR. Aparise. Thank you. Thank you also. So, diyan takutob mga igsoon ha. Magkaon sa ako, ha? Thank you very much for watching this Truth Bible program. Lord, salamat sa mga pagpapalala. Kapres ka na mo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, bye-bye.